Nahuman na sa kong motor mga katrops. So karon pa rin ako na human karong adlaw, akong gibayran karong adlaw. So kanin sa scooter nga Rose 110. So akanis sa mga katrops, ako ni jang gialistan og carb. Gialistan ako carb ni sa SRM 125. So siguro raman sila mga katrops. Pwede raman, okay raman mga katrops. So ako i-try upandar mga katrops. Ano yung mga katrops? Ano yung inandaran? So kung pagkadara sa kung ang YouTube channel mga katrops, ayaw kalimti kanang pag-subscribe o ayaw pud kalimti pinuta ang notification bell para ulos ka updated sa mga excuse me po. So ayaw kalimti pag-subscribe o ayaw pud kalimti pinduta ang notification bell para ulos kang updated sa mga paparating ko mga videos mga katrops. So ganun sa mga katrops, gikuha ni motora pag February 26. So 9 months naman sa ni mga katrops. Kani impason. So ika 9 months na mga katrops. Karong November, so nahuman na to mga katrops. Thank you Lord. Medyo ganggaan akong mga bayron cellphone na lang mga katrops. Kung kaning gigamit akong pang vlog mga katrops, tag 828 karabuan. So 9 months po yung pason mga katrops. Napaibilin 6 months. So ako na doon eh. Kanila mga katrops, sikanhan ni siya mga katrops. Sikanhan niya nga motor. So kantidad ni siya og 10k. Kantidad ni siya 10k. Apil na tong down payment. In down kog libo. Tapos 9 months na humano nimo. So kantidad sa 10k. Karong adlaw di pa man ta ang tingbayad ron. Karon pa untang 26, so bayaran ako dayon basin magamit akong kwarta ba. Kuan pa maron mga katrops, November 16. So sunod semana pa unta bayaron na ni, pero gibayaran ako. Mura po kog niskwela mga katrops. Kaya ang resibo na star. So pasabot ato 100% nga very good ko. Nga, oh my god. Buyer. Wow! Good no buyer. So nga na po taga Rose mga katrops nga. Kuha na po usog. Pero di ko pa ko plano magpranyo mga katrops kay kailangan pa na ako magtigom para puhon mga anak kong pares. So ako na to mga katrops. Karago na ka matrops. Para screenshot by thumbnail. Yan mga katrops. Para thumbnail lang mga katrops. So okay man mga katrops. Agcarb nila nga original mga katrops 110. Ako mang guba murag kanang guba man daan mga katrops mo suka mag gasolina. So kay sikanhan man hindi man ni brand new. Muna gipalitan ako carb. Gilisdan ako kusog-kusog. XRM 125. Siguro naman sila mga katrops. Okay naman. Dili po sa kasog gasolina mga katrops. Nang medyo apiki gamay mga katrops katong na-discuss ako nga tandog kag mga nasa mga wiring kay katong kabangga kog iro mga katrops. So kaya na mga katrops kay nahuman naman makapakantin kog tigom-tigom para pabiuhan din ako para kanang repairon mga katrops. Murag brand new tanawon, tarungon ba tanan. So kung kinsa man tong walay ikapas sa mga lagmi nga motor, kanang mga branded nga motor, so pwede mo mukha og Rose mutana ra mo asay mga bertuhon ra ba mga pangbinuan kanang walay kaya ikabinuan og mga dagko tag 3 mil. So okay na mga katrops, mukha mo ingani pang service lang kot kanang og naka importante
lakaw makadto ka dayon di kay magkahuham patag motor pero di ta kahuham kay gigamit. So yan mga katrops, so taglibo og binuan. So nahuman na zon kaduyan mga katrops, dili medyo hangat kanang dili wala kaya ikapalit og ika utang og brand new kanang marinyo ka na mga branded nga motor. So pwede nga mga katrops, nabiyahe man na dyan lazo mga katrops. Ikan ko katigbian to San Miguel, layo mo sa mga katrops. Yang kita na balik pa. So kaya raman dyan mga katrops, may APK. So mga to mga katrops, kung bago pa kadari sa ko ang YouTube channel, ayaw kalimte pag-subscribe o ayaw kalimte pinuta ang notification bell para update ka sa mga parting ko mga video. So salamat sa inyong mga suporta mga katrops. So suportahin suportahi ko kalingaw mga katrops. Gago mga katrops, para makatag ko ganahan po kumahatag sa mga vlog na mga katrops. So bye bye, thank you. Sorry, it's DJ.